Duha ka pedestrian sa Valencia City, Bukidnon ang aksidenteng naligsan sa usa ka kotse. Usa ang patay ug kritikal ang laing biktima. Samtang rider nga usa ka sundalo ang kritikal, human mibangga ang motor niini sa kasugat nga truck sa Manolo Portage, Bukidnon. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang 22 anyos nga lalaking estudyante samtang samda ng usa ka 37 anyos nga babaeng nursing aide human nga aksidenteng mabanggaan og kotse sa National Road Purok 17, Barangay Poblasyon sa Valencia City, Bukidnon. Ang insidente nahitabo pasado alas 10 sa gabi adlawng Sabado. Sumala sa PNP, patabok sa highway ang duha. Diyang pag-abot sa tunga nga bahin sa kalsada, kalit silang nabanggaan sa kotse. Gidala pa sa ospital ang mga biktima apan nakabsa na sa kinabuhi ang lalaki. Gikustodiya sa PNP ang 37 anyos nga lalaking driver sa mong kotse o posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and serious physical injuries. Ang impact ng victim, sir, nagkakonsya siya niya, sir. Parang may internal bleeding, sir. So ito nagresulta sa pagkakonsya siya sa hospital na dead on unconscious, declared dead on ang ibal siya, sir. Samtang kritikal sa ospital ang usa ka aktibong sundalo nga giilang si Private Edsel Revisado Jr., miyembro sa Philippine Army nga nakadestino sa 52nd Brigade sa Manolo Portage, Bukidnon. Nasayran nga pasado alas 8 sa gabi adlawng Lunes sa Sairi Highway, Proxais, Barangay Dalirig, Manolo Portage, Bukidnon. Nahitabo ang aksidente. Gingong mi-overtake ang biktima sakay sa iyang motor sa laing sakyanan apan pakyas nga makabawi. Rason nga nabangga sa kasugat nga truck. Daling gidala sa ospital ang biktima kung asa padayong ginatambalan. Lahat ng involved ng vehicle, sir, sa accident, tong truck tsaka tong sa motor, sir, nasa Manolo Police Station na, sir, sa proper disposition, sir. To include the driver, sir. Ginahikay pa sa PNP ang kaso o nagpaabot pa sa desisyon sa pamilya sa sundalong biktima kung mupasaka ba sila og kaso batok truck driver. Cyril Chavez, 1 Mindanao.